Walang pag-alilangan maghanap ng kayamanan upang sa uli mapagdali. Kabantay mangguro mo. Parehas ming naka-red. Unta, red din na kasakong kinumo. O parehas ming nakapula. Pero siya ra ang magkadugo. Aning babuya, nagpabukid. Unya, Lex, hangat. How irony nga ni Saka pakadiri sa bukid para magpatagak. Isunani action, pura og madiwa. Haha, start today with a smile. Ang playlist nga kapa, pangitaan na. Sa ako ang iimbento, di na ni patay mausa among bulang terme kang masabdan kay mudas-das. Magtura pero wag nagpataka. Bisag di pabinasa sa inali nga dula. Lalo na unta mo undang pero Tira punto magsaba para sa mga abot katula. Mabuhat. Samantalang ako, jack of all trades, all skills full pack. Dili man ko crowd favorite, pero pag ako na amusalang, pero may na-audience impact. Oo, gadyen ko. Adlaw-adlaw ko nang ihaguan. Sibuhat mo na para maluwas ko ng kalibutan. So, sini, kinsay mabuhi o mamatay, kinsay bida o kontrabida ako'y magbuot. Dili ni pailo nga naisabot-sabot. Bisan pa og liar evil ka. Ako ang tao mo palagot sa kontra. Punches after punches ang mo, sinitay mong mata. Smiley paghilom ako ang principal, estudyante rataka. Naman kay papel nga nung naamang kadiri. Gipakita ra nimo sa mga tao nga di ka magsilbi. Makatilaw kag seminar karon sa imong pag-ari, mabugnaw ang imuhang lawas murag gigyaan nga kape. Pero sa tinuod lang, Ako kasulat tukrap na ko kinatago, sukat sa una ako marok-marok. Karap lagi ka ko bisan og bubok ay mabukot ako ang kanay gusto. Wala ko'y ayaw, wala ko'y laro na unsa naman kami ang mga tao. Amo ni may ayaw. Kung imo ang utok, kulong resistensya. Siya pero ni Manoy, yung spikaran. Gusto akong pagparagan sa dula. Say a wow, motherfuckers. Ako makaandam, pero kadugayan ako na andan niya. Okay na wala ka, ikaw ako ang nangigalintan. Niluwag ang dugan na kamukon ako. Ako maglangan. Sa paghapak na was permira. Ako na ni gitamakan na was naniyog si Gundamaw. Sutoy ang akong dagan. Mualay sa dalan, sigurado mamapagan. Banggaan na yung natayan. Hindi, nalibalikan. Di sa tinuod lang. Wala naman kayo angan yung balikan kay diri na lang kataman. mas bagay pangalan mo sa lapida. Now trying to speak like two different languages. You don't know what my strategies. You don't know what my strategies. This coming typhoon. Sorry, my bars make calamity. So, nosebleed na agad. Pasensya kung di mo naintindihan. Alam mo ating kaibahan. Parang diskarte sa diploma. May kaibahan. Gets mo na kayong punto. Ngalay ang rapper nga maayos. Rapper nga nalay grado. Ganda, wala kong kasada. Nara ko sa isla, nara ko sa isla. O ba mga tropa di ba klaro, tubos ka baga sa zone. Sa akin mo ipilit sa ako na Kaya natural na nga makata, dili ka pwede sa masa, natingalang gambugna, nagpabata-bat. Ang pildi ni Bao si Kuneho karong nagkarera silang duha. Naadjay kasing-kasing karon nga mga hapdos pahawa sa akong dalan kay ako ang imong taga-buldos. Sobra na ko kaanga sa lata nga ni Saka na imong nervyos. Usado ni sa ka-rapper niya ang naong murag snatcher. Di ba gipildi na kang birth pads? Nya karon perminti na kang galikay. Kasi man nahadlok na siyang lagay. Lahing apalapag ay ito biniling na haog. Ni huna sarap pero balik ang paggalawd. Sakit pas dami kita butunok pero tanan kinakasawd. Kaya lang nipisa ng gamayang bro na kagimong utok bro. Huwag magiganahan nila sa imo. Huwag na pinakasakto. Di ka taas o galamag mong sa imo, di ko magig-aryo. Nahibong pang mulabaw pweraw, di mahimo. Mora gini akong sala sa tanan. Sa ilaw ako. Sa ilaw ako nini. Sala ako sala. Akong dakong sala. Ilaw ako nini. Yo! Muna itong main event karong gawin na. Tournament na siya. Oh, tira punto magsaba. Ayaw ta magsuno atong pasalamatan din may atong sponsors. Kalinaw Local Brand PH, shoutout kay Dope. Shala Valencia Enterprises. Shoutout yabong kay Fu, Kugigama, kay Jirik Benz na, Hope Trades, Sinamax sa Lumad,
Attorney Ted Pipito, Honorable Kapitan Ray Abilia, GC Sira, man siyang itong Tingog Records, Hydrate, o RMA, bus din mo na itong photographer, o sa ato po rin sa ato ring event, sa ato ang venue, dito sa Chillax Resto Bar. Yo, ito pasalamatan niyo. Yo, gikan sa akong to, gikan pa sa Cagayan de Oro City, Ripen, Trono sa Oro, magsaba para kay Lex Mantala. Lex Mantala, shoutout sa CLC 24th year anniversary nila, and shoutout sa Trono sa Oro sa tanan. Daghang salamat, Tera Punto. Yo, shoutout kay Michael, isa po dito sa si Lex Mantala nga gadala rito sa Trono sa Oro. Yo, sa wala, gikan pag Valencia City, Bukidnon, magsaba para kay Simple Rhyme. Yo, what's up? Simple Rhyme. Shoutout si Tapi Omega, One List Production, is LTG, Rupita ng Tula, CBS Music. Yo, shoutout sa CBS Music. Gabi na, baktikan kina itong Cyril, shoutout ka Cyril. Yo, Toscoin. Hari. Ikaw lang bilang saya kita itu. Tunggu kita balai. Saya mga amigo. Yo. Nadaog sa Toyinkos. Si Simple Rhyme. Gipili niya nga mauna si Lex Mantala. React accordingly. 5 atong judges ni tournament battle. Yo, first round para kay Lex Mantala. Yeah. Woo! Yo! Kabantay mangguro mo. Parehas ming naka-red. Unta, red din niya kasakong kinumo. O parehas ming nakapula. Pero siya ra ang magkadugo. Simple Rhyme, a.k.a. Winston. Katong cover sa sigarilyo. Nga walay ikabuga. Karon kalayo na ni bisita sa imo. Kung gimahal kas Bukidnon, diri mabarat jud ka amigo kay kining feeling Winston. Pakitaag modern nga estilo. Kay ikaw si Winston, kung 50 ra entrance, imong pagbinisaya, tambalas panuhot og tipdas. Simple Rhyme, sa battle, yawa, unsa di basic pamalikas. Kay layo ra ka ni Winston, range inyong ligas. Real talk, mga sulat ani simple, gihulma sa kalisod. Abang unsa may lisod sa temang di na bago paghikot. Pag relatable ang kanta, automatic simpatya dinhi didto. Apanwa ni New Damha, sa kalisod siya ng warta tas nag video. Kay pobre ba jud ka ha? Imong kalisod di nako feel. Nga imbis magpaka-reel sa FB gabaha reels. Send some stars to support my page. Papansin ng pinamay. Apan kinsa may sampiton kung wala na'y mag-like. Sige, muni kalisod na iharong na ko sa imong dalan. Tumpan-tumpan ti kag-ayo taman sampiton ako ngalan. O mahimo kong Ginoo, kung di ko nibiyaan. Taman sa napa ni tingog akong gulgulo ng tutunlan. Musirit ang dugo. Apan di patatong patyon kritikal. Tipong ipalinya sa public hospital pasunya-unyaog atiman. Muragway permanenteng puloy-anan kay maglisod maulian. Og bisan piso ay itabang ni mga politikong animal. O gets ka namo. Korap ang gobyerno, maningkamot pa mo asinso, unsa pa may bago ana.
Sakit ang kamatuuran, labi nagwa kay resibo mapakita. Sige akong simplihan, ugunta imong makuha, na imong nabuhat nga mensahe, kay mensaheng wala sa buhat. Makamata ka sa akong sulat, sa realidad makaagay. Untong tutok bitbit 45, manuktok ko sa inyong balay. Damay tanan di kalikay, bisag inosente pakabay. Kay krimen karong panahuna, muni simple pagpatay. Muni simple pagpatay. Time. Yeah. Iya bang gini, damay, awat-awat na pud daw kong Winston Lee. Aw, sa pamandi ay, mao karon nakita mo gaplay. Aw, sa pamandi ay, apil akong kinsay sampiton. Iyang gisaway. Ni apil maka sa among open verse rap challenge nga kinsay sampiton. Nya, ang nakagago, mali ang kapsyon. Ang imong gibutang unsay labnion. Oo, kay kawatan manigmanay sa kugon. Round 1, game? Next month tala from CDO. Usa daw sa mga big fish dito. Pero taysa, naay nasaad nga isda dire. Unsa ni? Finding Nemo? Oo, muraranig si Nemo. Kay clown ra ka dire sa among kasadya. Himuon ra ta kag kataw-anan kurong mutukar ni akong pagkayawa. Tanawa ni babuya, nagpabukid. Unya Lex, hangap. How irony nga ni saka pa ka diri sa bukid para magpatagak. Speaking of baboy, kita ko sa previous battle ani. Masuko ni tawagon og big. Pero para sa ako mas bagay ka tawagon og bimig. Pero bro, ayaw ikaulaw imong lawas nga tambukon kay special na. Lawas na sa naay Down syndrome. Taga bukid kontras taga syudad, murag magdadaro versus mangingilad. Kaning taga CDO, mauning kusog manaway o ay kining taga CDO, mauning masuko og tawagon og Bisaya sa mga Tagalog nga tama. Pero maupod ning mangunay panaway og taga bukid nga kapwa Bisaya. Klaro man kaayo Lex nga nakaminos ka sa taga bukids. Klaro man kaayo Lex nga nakaminos ka sa taga bukid. Di lang nimo karon mayaw-yaw. Gamay utok, big fish man kaani pero utok bulinaw. Rekta ni ako mga linya sa imo Lex. Basi nagtuo kang magpalupig ko. You only take one battle sa torneo. Di pwede kilan diri nga magpatikto. Oo. Usaga sa nagdala sa truno sa uro. Maong tungod lang ana, nakakuha pa kag solido nga respeto. Pero gisgutan imong pakabatol inse, gabok na kaayo. Kay unsaon man kinahanglan pa makipagsabayan sa mga baguhan para matawag nga manoy. Grabe, nang langyaw pa ka diri sa bukid para lang mag-inunggoy. Ubay-ubay mi Lex, nga wa pa nakabatol sa imong liga nga halimaw nas duwa. Kabaw na ka mapabatol o rap music, dugay ra ko na hasa. Dagan sa inyo big fest, pues hilig mi dirig panglaya, maong dili ga kabahala. Kanang ginatawag ninyong big face kung naa pa na diri sa Pulangi, dugay na nawala. Simple rhyme, ilumog atake way kasikas nga madunggan. Yatap tanang hasig og sa ako kay muharang, dala na kong kaalam. Simpleng rima nga bulawan, tunay nga diamante, daw kuran nga gihabulan. Ug karon sa imong pagtisteng, ikaw unang masampulan. Dahil sa to, Pulangi, nalit mawala. Gabi ka fuck shit. Pagkining taga-bukid, sa CDO masalaag, masaag nis Nazaret. Kasun sa inyo na ito, pag baboy sa bukid, mau akong nasubay. O baboy ko sa bukid, nasbaba akong sungay. Okay, sige, round 2 na. Round 2, game? Game! Ni-appeal ko sa tournament. Akong di-expect, Nonex, Ethos,
Chanex or Sifu akong maagbat. Nindot unta ang match up. Oy, gitagaan pa yung warm up. Dudong, wa man ni natarong. Imo kong ihumol sa usa ka basong tubig. Ning isdang oro nga kalawng kaya lumsan inyong bukid. Hoy, taga-bukid! Pakitaan ti kag estilo nga solid lahi sa imong naandan. Murag maestros kabukiran magpasakag ka alam. Alang kay, di ka bright og nang imong style masusinas pangalan. Wala may simple rhyme kay pakugihay nagmulti ang galawan. Ang kaso, way kadasig mag-improve nagpabiling uyamot. Mas naa pa siguro'y paningkamot ang galulo nga unano. Sinulatan wa mitubo, mga tumoy ray kaya nga i-rhyme. Nga bisag magpakatumboy ka sa tudlo, sa tumoy di kalikay. Kinsa may nagtudlo nimo? Wa ka kailag holorhyme o wordplay? Adto kay Nunex. Aron matudluan kag charcoal nga portrait. Anak ka parehas mong tagasulat. Okay. Matingala pa ba ko? Parehas uling o pamanit ang parehas maabo? Speaking of Nunex, sa ilang dula dihan ako nasuta nga maayo ni sa math. Ana siya oh. More than 30 battles na kasbukid nun. 95% ana palpak. Og 5% ni arangkada. And I was like, what the fuck? Grabe mindset. Pang Linda Walker ang kabright ni Master. Numbers don't lie, pero bakakon ka sa numbers. Apan, malas ka brother. Ako swerte sa battle di baliko. Murag sa swertres mi daog. All three ka maigo. All three ka maigo kung numero storyahan. Di kalikay nga way taksa. 115 sa wala 45 sa tuo kay atsa. Una-una Chansang di kalahos magkadako pag ako makontra. Nasa usagatos porsyento kakusog na ay pasubra. In addition, ang pagdaig kanimo puros pasakay tanan. Di ka bright sa mat kung gimat-an ka lang. Kung gimat-an ka lang, dagan ni mustor na taman din hinalang. Magpakato na Trump, di na kaya Iran. Piang! Ingo niya, nasaad daw ko sa Nazaret sa Cagayan. Oo, isa po ko sa isdang oro, pero uli lang kong bukid kay wakoy asang. Niya, gidamay pa si Nunex. Gidamay pa niya si Nunex. Grabe ka managnaay. Nanong nakatagna mang kawag. Ay oo, husto, nanambok ng baday si Ed Kaluwag. Round 2, game? Kabalo mo unsa ng mantala? Gusto mo makabalo? Yahay. Kabalo mo unsa ng mantala? Maunay tig orasyon umang kukula mahilig sa Latin. Ka ang nakaapan apelyido mana. Unsa ka artista kay mugamit og screen name? Mugamit pag apelyido sa uban aron astig og kol paminawon. Gago, gusto man di ay kagkol, may paimong gipangalan, aircon. Mantala, unya, gahurim-hurim ka, mura magway tarog pangutok pangalana. Huna-hunaa daw, mantala. Ide, tao nga tala. Ang imong pangalan nga Alexi, nahimong Lex na lang. Kulang sa liter, nganong nahimo pa kang mantala kung kulang di ay ka sa spell. Ining na ay X sa pangalan, murag kini akong magamit sa akong kusog nga kumo. Kay muraranig ad sa video, pagawas aning na ay tala. Oh, abi ninyong chok, dili do, gahuat ra kog 5 seconds para kining na ay tala, maikis na ko. Unya, muribat kag, dili na ako kinahanglan mag-skip kay naka-premium. Natural, masuko man kag na ay ads kay mubukid kag pasensya kay high blaron. Pasalamat kag di ka mo
Masalamat kag di kumukaon og baboy kay bawal na kaunon. Karon kay di man kumukaon, pues igo na lang takababuyon. Bisag ka usawa pa nakakuha og kampyonato, maong gusto nimo diri magdaginot. Kaso ang kuhaan nimo og katungod, anda makipatay ing anak ko kainot, ang makaatbang kalex, dako og tsansa nga makadaog. Aya ra siguro kung mapilde kung ang mga judges hubog. Kita'y giatbang kay puro hasa, pero sa champion di ka angay ikumpara. Kay kung tinuod kang maayo mantala, nganong dili nimo kaya mo champion sa imong liga. Ha, maong Lex, sukdanan sa akong ruta di nimo matupngan. Pulido pagkabuhos way tipak sa akong dan. Buspi, bulto akong gusto di ko aning gipaksian. Og Rizal ka nga ribulto, ako imong libro sa kaalam. Og nauna ka sa tabyog, pariyarata nga duyan. Maong ayaw sige ginambog, kay dugay na ni nga tanan. Ngano daw kung wala ko nag-champion sa akong kaugalingong liga? Grabe ka perwisyo. Asa ka kitag liga nga mo apil ang tighatag og premyo? Huh? What the fuck is this mindset, motherfucker? Sige. Yung issue sa mga Bisaya, tila di masaradong libro. Kasi baka sa mukha mo. Tingnan mo. Rason ba't dito mahinto? Sa kalikasan, imbis hanap ginto, hanap saging trip mo, kawawang saging na butasan, tas pinamunas mo brief, ew! Kadiri. Kala ko ba, simple ka lang, simpleng manyakis badang. Na pag nag-init laman, mapapaisip agad na manilip ng bra. Mas mahilig ka pa sa nagsisiping na rabbit, malapit pangang labasan. Pag nakaka-meet up ng fan, nagpa-autograph lang, nagpa-autog ka pa? One team, one goal, utog. Ulol, ikaw lang Bisayang may ganyang karamdaman. Lagay mo lang, nalalagay sa ganyang kalagayan. Way makagustoan ng batasan. Nimo, labi na sa imong itsura. O di porket saging gusto maasawa, banan nga tawag sa imuha. Kasi patawa ka masyado, simple rhyme, I'd love to see you die. Di ka joker ng liga porket napapansin yung style. Pansin nyo? Bisaya daw siya nga sinyo, palakpakan! Sinyong kumakantot ng saging, tol, nakakatawa kalabasan. Nababad trip pa yan pag walang tumatawa o nagre-react sa kanyang sulat. Mga tatawa lang sa'yo, walang utak o mga isip batang, tawag sa battle rap ay flip-top. Flip-top kaya ba? Flip-topper man kaya ba? Ulul, todo sample pang hambugiro. Nung may naka-video, in-upload sa YouTube, tas yung title, galing mag-flip-top ng basurero. Real talk! Nung nirelease yung poster, meron sa akin nag-PM ng info para durugin lang kita. Maling ikaw yung basurero pagkat ikay basura mismong pinaplastic na ng iba. Yung space at air, baliwala sa kahanginan mong dala. Space at air. Space at air. Space, air. Spacer nga, di ba? Kasi biglang nawawala. At doon ko na-remember, mga shit mo ang lala. Bagsak ka sa spacer, satellite na pumalya. Wala kang tunay na kaibigan. Wa pa baka ka matikod na akong bit-bit kaibigans para pusilon ka sa likod. Pero di pa ako tapos. Hanggat puso mo may bit, di magtitipid ng amo. Pahabol ko ay Glock, maghihit sa simpleng tao. Ang premyo ay presyong pinangako ni El Chapo, nag-hire ng hitman at si Paradox yung sindikato. Simple di patrabaho, inyong pambato mabungian, o para mapanday akong trono na ay maupang kabukiran. Tayo na yan, upang
kabukiran. Ayos to, ni Upo nung gid. Unya, nang pakasinlok pag yun, nag-English. Hoy, dili, ikaw si Lucas, ikaw si Kulas. Unya, gisaway pag gid akong naong daw. Wala iya kaugalingon, wala na iya sudungan. Kung naa kay taas nga buhok, mura na kag si Mami Jupita. Round 3, game? Pinugaay na ni sa kaalam Lex. Makita ang katag kung saan ta kapag dugmok. Langyaw nga magpinaras. Hoy do, igo ra ka diri nagsinamok. Unsa? Nag-apil-apil ka aron ingnon mas gahi ka diri sa among tapok. Mura man kag US, makigira bisag way labot. Gahi daw ka. Ngano ito'y ra ka sa trono sa oro. Mura man kag si Stifler. Kay di man makaya sa iyang lugar maong nang dayo. Sige Lex, sulod. Dawat ka dire perme. Ang pangutana kung dawat ba nimong mapilde. Mauna ni pambato sa CDO kay Simple. Easy ra ni. Kay anad na mi mo pilde pariya ni mo average ni Marley. Sa average ni Marley. Sa imong latest battle, ingon pa ka. Nagrebuilde ko sa trono sa oro para mo uban sa litis. Rebuilde agad, purpit ni battle sa laing liga. Ang dakong pangutana, kining gibuhat ni mo dire o kira. Bulukan ni mo ba? Ang pinaka-joker ingon siya. Napakyas ka kang didol sa imong galaw ka na tumba. Unsaon nimo paglamang sa dids kung wala kay nabuhat? Ha? Natumba? Nabuhat? Mauna na imong rhyming Lex? Unsa na? Denmark rhyming bars, bitch! Kung ingana ra nga rhyming Lex, di pa ka makalabaw sa akong prime. Kung galisod ka bisag gisik lang, kaya ra di ay ka malabuan sa simple rhyme. Lex mantala nga dayo, way ni pugong, padayon pa. Pero kining giingon nga dayo ra, nadayunan pa. Isdang oro, nga nisakag bukid para magpaihaw. Kung sa isdang oro nga nisakag bukid para magpaihaw. Kung sa CDO big fish ka, dire sa bukid nun, usara ka kabulinaw. O basi nagpa-impress ka kay Doc para mahimong model sa branding galawgaw. O sige, patyon ta ka karon ilubong sa sementeryo para ma-experience nimo ang kalinaw. Pahinumdom, maong Lex, pahinumdom, di pa kabatikan ani nga larangan bisag unsa pa kakadugay, bisag unsa pa kakademonyo, dili counted kung wala kay sungay. Yeah! Suggest. Yo, magsaba para itong adula. Kusugay ito, kusugay ito. Pero boto sa horado, mga horado. 5-0 para kay Lex Mantala. Shoutout Simple Rhyme, shoutout sa Tira Punto and Trono sa Oro. Judges. Yo, Clever from SLTG Bukidnon sa Micron. Akong gibuto sa Pagyo 3-2 para kang Lex Mantala. Sa round 1 daog si Lex ato. Sa round 2 daog si Simple Rhyme. Sa round 3 dito yung nagkasabukan nilang kuan bay linya bay. Akong gibuto gyud sa kuan gyud. Amigo man gyud mi na Simple Rhyme pero nakita gina ko ang battle nga. Battle is battle gid bay. Sulit kay nga battle. Kitang tanan makadaog ato bisan unsaon. Pero akong boto 3-2 para kang Lex Mantala. Thank you. USG Lex Mantala versus Simple Rhyme. So, wala na ako gimaynusan ng oras man sila overtime. Ako na lang
tanaw ang round 1. Lex Mantala una, direct siya, technical, na mga wordplay. Pag sulod ni Simple Rhyme, ni match ang momentum tas well rounded. Yeah. Sa lami ang kay tabla pero kanay pag banay siguro mga round 2 padayon ng yapon dayon tanaw kay isod kay judge pwede pa lang itabla yun round 2 ni well rounded na pud si Lex Mantala na nasa technical jokes pareha man sila karibat wala na ako kay kuan kay Simraman sa kuan ka Simple Rhyme na siya starter gamay pero wala pa na ako gikuan basi wala dili man kayo siya kuan yapon makita bitong starter pag round 3 murag dadto na sa puros sa ilang round 3 duha consistency na lang yun kay consistent kay si Simple Rhyme technical ay si kuan si Lex Mantala si Simple Rhyme na pay nasundan ba yang gamay kuan ngani nga battle lami kayo itabla na lang pero di man pwede itabla murag nangita na lang bitaw kag sipyat gamay kay pareha technical pareha well rounded garibat lord play ka style sud kayo mangita na lang sud kag sipyat gamay para kuan pero edge sila all performance 1 2 3 gamay ra kayo props ka man. Yo, shoutout sa Trono sa Oro. Good luck sa battle ni Lex o sa event niya. Hoy, di kita laban ba? Ano? Shoutout pa rin kay Simple Rhyme. Lex, yapon Lex. Like yo, magabi Damian Kush, Death Crime Hood, all 3 rounds kay Lex Mantala, pareho sila preparado. Lamang lang yung Lex Hood. Yo, Smokey. Yata na ko 3 rounds kay Lex Mantala. Tanaw na lang ninyo ba, hindi na padugayon. Yo, next. Daog tatanan nato nga battle. So pasalamatan gyapon natin nga atong mga sponsors. Kalinaw Local Brand PH, Shala Valencia Enterprises, Kugigama, Hope Trades, Sinamax Salumad, Attorney Ted Pipito, Honorable Kapitan Ray Abilia, GC Sira, Tingog Records, Hydrates, RMA, kambus din nga atong photographer ug atong videographer nga si Paradox ug nga ato ang venue nga Chillax Race to Bar. Yeah.